Ako na sang mensyonon din si Attorney Ropel Banyok, ako manang usas ako mga idols, ako manang sundon iyang programa. Iya na sang gipakita nga naglali si Ping Lacson og si Marcolita ug ang ubang mga lawyers diya social media nagkomentaryo sa lalis ni Ping Lacson og ni Marcolita, mga senador ni. Si Marcolita, Senador Marcolita maunay unang chairman sa Blue Ribbon Committee nga sa dihang mura nagnipadong na ngadto ni Romualdez o sa presidente ang hearing, nag-ilis dayon sila. Ang katapusan niyang witness katus Gutisa o di si Diskaya niya nikalit lag-ilis ang senador na presidente sa Senate o giilisan sa Dias Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Karon ang siging comment ni Marcolita ni Ping Lacson murag naglihay-lihay siyang hearing na ay mga tao nga iyang tawgon, na sa mga taong dili niya tawagon para sa hearing. O ang dili niya tawagon, kadtog yung gisigihag mention sa mga witnesses, tama nilang Romualdez, kadtog sila Bersamin, uban pa diha, igo rang gipa-resign, igo rang gipatago, pero wa na gyud ipatawag. Ngano kunong ingon ana? Mutubag sad si Ping, ayaw paglabot-labot diha, pagara-gara sa ka, murag wa sa kay imong apan, ana mention sad si Ping siya mga apan ni Marcolita. Ang argumento ni Senador Marcolita, wa ko dinhi mo personal nimo, wa sad ko'y gipersonal nga gitabangan, ang ako lang pangitao nato ang kamatuoran niining dagko kayong nangawagtang na kwarta. Unya asa ning mga ebidensya na to makuha atong sundon. Muna kanang tanan nga misulti diha nga naa sila kahibalo hain ang kwarta mo padong nga gipangkawat ato ginang imbestigahan. Muna ang iyang gipunteriya si Ping Lacson, nganong wa man kamo imbestigar aning ni ang mga tawhana nga naa man ta sila gisulti, daghan magkadihag dipinsa. Mao ra ginay iyang punto. Si Ping Lacson sad ang iya sad sige sa siyang ingon nga formality. Pero daghan sila mga inconsistencies. Di na lang kumusulti kinsay pinakadaghag inconsistency, kinsa say consistent nilang duha. Kay kining inconsistency mga igsoon sa ato mga desisyon tungod na kay wa ta mahigugma sa Ginoo ug wa ta mahigugma sa atong isig katao. Ang ato rang kaugalingong kaayuhan ang atong giprotektahan.